Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Di gyud ko malimot sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Kada adlaw ako gaampo kaninyo. Kada adlaw ako pong gihalad ang katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental nga panalanginan sa Ginoo ang atong kadagatan, kasubaan ug ang ato nga mga kaumahan aron ang mga taga probinsya sa Misamis Occidental dili gayon makasinati sa gutom. Mao kini ang akong pangamuyo, mo na nga atong dasigon pasalamatan ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Malipay kayo ako nga makakita sa mga kusitsa, sa mga abot sa ato nga mga mag-uuma ug mga mananagat. Kada bitaw mo atong bukid unya nay maninda sa kilid niya akong murag malipay kay ko tungod kay ang ilang gi paninda ila man gyud nga kining mao man gyud kini ang mga prutas usab sa ilang kahago, sa ilang mga singot. Muna nga kining dili lang pud nato kaayo hangyoon kay maluoy pud ta sa mga nagtanom, maluoy pud ta sa mga mananagat. Importante nga kanang give and take ba inana. Busa ato yung yampo atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Sa dili pa ko mopadayon usbon ako ha. Ania kita sa ikatulo nga semana sa Kwaresma ug ingon man usab niya kita sa Marso 11, Miyerkules. Ug karon ding adlaw sa pagkatinuod ato ani ako sa Cebu tungod kay nagreunion ang mga batan-on nako mga kauban nga may graduate niadtong 19 sa elementary 1970 nya sa high school 1974 man na mami og reunion sa mga elementary ang high school na pod mo nag-reunion mangadto mi sa ilang DC Ocampo Bersede nga beach resort kini si DC ako kining kauban classmate sa high school busa salamat kayo DC nya kinang ilan ni nga beach resort dinha sa Katmon nya ang ako nga mga gwapang yapon o gwapo ang akong mga kauban sa high school. Nya alam mo pa ko na kinsay kinagwapuhan ng tud karon. Ang importante mao kini nagkatapok yapon mi. Ako di ay kining belated birthday greetings hapit sa 11 usbon ko. Pit sa 11 among reunion sa class 74 ana sila si tingali si Captain Danilo Tuico, si Captain Ruben Pahati, sila si Lope Garces, sila si uban pa dako nga mga kauban nga mga sa high school, kanya napod sila si Annabel Rabor, sila si Amalia Araw-Araw, sila si Jane Obeso, sila si Loretta, si Esther, sila si kining kinsa pa maning mga active Kathleen Nadila, si Kathy di ay magpundok in town ang mga ni-graduate sa 1974 sa Holy Rosary School of Pardo ug moadto kami mga ligog dagat didto sa ilang DC Ocampo Bersede sa Katmon Beach Resort uban nila ni Lori, nila ni Cristina Enriquez, Annabel Rabor, ni Jane Obeso, ni Sarah Go, ni Josie, nila ni Celeste sa Tinitigan, nila ni Kathy Nadela, ni Ruben, nila ni Danilo Tuico, ni Eva Tuico, ni Judith Cordoba, ni Nati Pimentel, ni Wilfreda, ni Lope, ni Daisy, ni Cecilia, ni Emmanuel Cuyos, ni Nori Esther og Helen Cuyos og Kent. Amo ni sila ang mag-uban kami og katong nakadungog nako nga ako nga kining classmate niadto sa 1974 sa Holy Rosary School of Pardo magpuadto ta bisag ang amo nga waiting area mao ang Pardo Church Santo Tomas de Villanueva Parish Pardo o magtapok sa alas 7 o ang among departure time moadto kami sa Katmon alas 7:30 mo na nga kining naghisgop na gyud og mga menu nay crispy pata, nay bami, nay biko, pipino salad, budbud pilit, nabay budbud nga dili pilit, sinugbang isda, lambay, fruits, empanada, coffee og soft drinks. Pusan ninyong tanan,
ako magpahalipay gyud sa akong mga kauban kay bisan mga batanon ba edad na tilig 70, 68, pero maayo pa kining manayaw nga akong mga classmate. Sa dili pa ko mopadayon, ako na yung birthday greetings ngadto ni Seminarian Antonio Go III dinha sa St. John Paul II College Seminary dinha sa Banyadero, Ozamis City. Ngadto usab kang sa Marso 12 gyapon ugma birthday greetings advance ngadto ni Merlin Ekong, usa ka lector sa cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Sa Marso 13, akong advance birthday greetings ngadto ni Paul Williamson Salud. O sa March 14, Sabado, advance birthday greetings ngadto ni Willie Mark Lomoya. Ako po ipaybalo ang confession. Karong adlaw, Lunes, Merkules, Pitsa 11, sa ngadtong Lunes di ay ang confession sa Balyangaw. Marso 12, confession sa Holy Rosary School, sa Holy Rosary Parish, Oroquieta, alas 2 sa hapon. Unya, sa Pitsa 12 usab, mao ang lubong sa usa ka haligi sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, Calamba, Misamis Occidental, ang pagtaliwan og ilubong si Ma'am Zenaida Mediha dina sa Calamba Cemetery. Ang misa pagahimuon sa alas 2 sa hapon o kining ang confession usab sa Marso 12 alas 2 ang anha sa Oroqueta sa Holy Rosary Parish o sa Marso 14 sa Looc, Plaridel. Ato day nga hinumduman ang ato nga pamalandungan ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siya mga tinun-an, ayaw ninyo guna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini samtang may langit pa og yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayud sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mamahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mamahimong dako sa gingharian sa langit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ato nga ebanghelyo gahisgot gayod bahin sa balaod. Og si Jesus mingon nga wala ako muanhi aron pagsalikway sa balaod, apan mianhi ako aron paghatag og lawom nga pagtulunan niini. Mao nga ato gyud nga hinumduman nga si Jesus usa gyud ka matinumanon o masunurin nga tawo. Mao bitaw nga ang ato nga anawim, ang anawim kining pondering the word naghisgot gayud ang iyang gisulti mao. Today's readings highlight the wisdom and the importance of the law which God has given us in love to be our moral guide. Ipasabot nga ang ato gyurong ang ebanghelyo gahatag gayud sa pagtulunan sa malantip nga pagtulunan sa kabililhon sa balaod. Nga ang balaod gihatag sa Ginoo aron mao atong giya alang sa tong panaw padulong sa iyang gingharian. To the modern mind, law is often seen in a negative light as a burden, a set of restrictions on our freedom, a kind of necessary evil. The Bible does not support such negative view at all. When we know who has given us this law, Father in heaven, we understand that His law is a precious gift. The Catechism tells us that the biblical meaning of the law can be defined as fatherly instruction, God's pedagogy. The law of God guides us in the ways that leads to our eternal happiness, and it warns us against the ways that turn us away from Him and His love. Nindot kayo, no?
Ato yung hinumduman ninduta o kini bitaw ang katikisim, ang libro sa katikisim nag-ingon nga ang balaod can be defined as fatherly instruction. Nindot yung kayo muna nga kini bitaw ang ato bitaw mga ginikanan pirmi mi gyud na magpahinumdum nato nga kini bitaw di ta dilita dunag na sila mga laws nga ipabuhat yun sa tiguang naman yun ko sa gamay pa mi kinanglan nga alas 6 magpundok na yun nga inig alas 6 sana dunag yung gamay nga pagampo nga kanang magpundok yun mi kay kung dili makita sa panahon sa alas 6 ipapangita mo yun ni Papa, ipapangita mo yun ni Mama ang amo nga mga igsoon. Kung gumisiyam ni kabuok niya, kinanglan nga, nanagyod mi basta alas 6. Pobre, tingali, kanang, wala tingali kayo'y kining mga maanindot nga kanunon, pero ang amo yun nga gitreasure, ang amo yun nga gihatagan yun o murag bahandi, mao yun ang panagtapok, o usag yun kato ka written law, inscribed in our heart. Murabag ang balaod nga murag gikulit na dina sa mong tagsa-tagsa kakasing-kasing nga gihatagan na gyud og lawom nga kahulugan sa among panghuna-una nga mo alas 6 na gali atuan na gyud mi sa panimalay. Usbon ko ha sama sa gisulti sa ato nga katikisim nga ang balaod usa ka fatherly instruction, usa ka amahanon nga pagtudlo aron kita makapadayon sa atong panaw padulong sa gingarian sa Dios. The law of God guides us in the ways that lead to our eternal happiness, and it warns us against the ways that turn us away from Him and His love. Nindot kayo, no? Nga ang pagtulunan gyud ay ang balaod gibutang aron kita mahinumdum sa gugma sa Dios o aron dili kita makatalikod sa iyang amahanon nga pagtulunan. Nindot jud kayo ang gisulti sa ebanghelyo oy. Ayaw ninyo hunahunaa nga ako mianhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Unya mipadayon siya sa pag-ingon ba nga kani bitong ang tao nga dili ba mutuman sa balaod mamahimo siya nga mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang tao nga magtuman sa balaod nga gitudlo apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mamahimong dako sa gingharian sa langit. Sa tupadi ay kung kita di ay gatudlo sa atong mga kabatanunan bahin sa balaod sa Ginoo, nahimo di ay kita nga dako sa mata sa atong Ginoo ug mamahimo kita nga iya nga sumusunod nga makasulod sa gingarian sa langit. Muna importante gyud kaayno ang mga magtutudlo. Samtang ako nahinumdom niini, samtang ako namalandong mikalit og gawas sa akong panumduman ang kabililhon sa mga magtutudlo. Kay ningon mo gud diri nga siya nga mutudlo nga dili tumanon ang kasuguan mamahimong iwit sa gingarian sa langit. Pero siya nga mutudlo sa balaod mamahimo siya nga dako sa gingharian sa langit. Dako gyud kayo role papel ang ato nga mga magtutudlo. Muna nga akong tambag sa atong mga ginikanan, dili ato labanan pirmi ang ato nga mga anak nga kung ang usa ka teacher, usa ka magtutudlo, mohimo og disiplina, dayon ta og kining laban, dayon ta og sulti og kining ato sa principal. Nya luoy kayo ang maestra. Ang maestra atong hinumduman ha. Pila may naa sa classroom? 30, 40, 50. Nga atong hinumduman nga ang maestra mo'y ikaduha nga ginikanan, ikaduha nga inahan dinha sa mga estudyante. Ang iyang gitanaw 40, 50, 60 ka mga estudyante. Samtang ikaw, pila may mong anak, duha, tulo, upat nga
ang maestra mo disiplina sa mga estudyante nya kung maisultihan og dautan, ito isulti dayon niya ingnon pag yun nga kini papahawaon sa trabaho ang maestra. Sus kamo, dili mo maluoy sa maestra nga kining kapoy yun na kay tanan. May manggali mo mga ginikanan kay kining nagtrabaho lang mo, pero kinsa may gasulti gikan sa alas 8 hangtod sa alas 5, alas 4, kinsa may gisigig yaw-yaw, maestra. Pero ikaw inigagabi ra makakita si mong anak o inigbuntag mulakaw man na nya imo pagyud nga dauton ang maestra nga muhimo nga mo disiplina sa imong anak. Hinumduman gyud nato ha, ani agayod sa balaang kasulatan ang miingon nga ang balaod importante kaayo, ug ang nagtudlo sa balaod maoy adunay dako nga papel ug mamahimo nga dako sa gingharian sa langit. Apan ang dili magtudlo sa balaod nga mubuhat og hiwi, siya mamahimong iwit sa gingharian sa langit. Pusa atong pasalamatan ang mga maestra nga modisiplina tungod kay sila nagsunod sa balaod nga gikulit dinha sa maayo nga pamatasan. Hinaot nga mainumduman kini sa ato nga mga ginikanan. Ang importante sa balaod nya mupadayon kuno ta pagbasa niini kining in the sermon on the mount. Jesus builds on the foundation given in the Old Testament. Unsa may foundation, unsa may sukaranan sa karaang testamento, balaod, 10 commandments. Atong hinumduman nga ang sermon on the mount, ang Beatitudes, sa pagkatinuod, hinukad ka na sa 10 commandments. Gikuhaan, gipamalandungan ang 10 commandments ug migawas na usab ang pamaagi haron kita mamahimong balaan. Blessed are they, the poor in spirit, they will ilang mamahimo sila nga makasulod sa gingharian sa langit, so on and so forth. Ato yung og niingon dinhi nga kining ang mga balaod ato yun nga hatagan og dako nga kining kalipay kay ang Ginoo, He has come to show us the deeper and more perfect way to live by the law of God, which is the law of love. Mao man bitaw nga naghisgota og Beatitudes. Kay ang balaod yun sa pagkatinuod gibutang aron kita dili kita mahasalaag. Pero gibutang ka na tungod sa gugma. Kay kung wala ang balaod, masasalaag kita, mas maadto kita sa dautan ug mahulog kita sa dili mayo nga kinabuhi. Muna nga God invites us to fulfill and teach His commands so that we may be great in the kingdom of heaven. Ako na ning gihisgutan. Muna nga importante gyud kaayo nga anaa ang balaod. Ang balaod mo'y muhatag kanato og harmony, muhatag kanato og kalinaw, muhatag kanato og giya. Muna nga importante kaayo ang balaod. Di na sa panimalay kung ang mga anak dili mutuo sa balaod nga gihatag sa mga ginikanan, gubot kayo ang panimalay. Mao na nga kamo nga mga anak, mamatian ninyo ang gihatag nga mga balaod sa inyong mga ginikanan. Tumanan ninyo kay aron adunay kalinaw ang inyong panimalay. Hinaut unta nga ang ato nga mga anak mutahod sa ilang mga ginikanan ug ilang sundon ang balaod nga gihatag sa ilang nga mga ginikanan. Wala may ginikanan nga kining muhatag og balaod unya alang sa kadautan sa iyang mga anak. Ang balaod gimugna tungod kay kini inahimugso tungod sa gugma. Muna nga tungod sa balaod, tungod sa gugma, nahimugso ang balaod. Pero wa na magpasabot nga maulipon kita sa balaod. Maman bitaw nga dunay panultihon nga giingon nga kining the law must be tempered with justice and love. Nga ang balaod
kinahanglan gyud ang sukaranan pod mao ang hustisya o gugma. Mo na nga dili nato pakasad-on ang atong mga maestra, dili nato yubiton, dili nato kinibitang dili nato tahuron ang atong mga ginikanan tungod sa mga balaod. Ang balaod na himugso tungod kay sila nahigugma kanato og gitagaan kita og mga pagtulunan aron dili kita mahisalaag. Hinaot nga ato kining mahinumduman, mga anak, pamatia ang balaod sa inyong mga ginikanan. Mga ginikanan, ayaw ninyo og kining sakita dayon ang atong mga magtutudlo dina sa classroom. Ato silang respetuhan. Kung sila mo disiplina sa inyong mga anak, ayaw ninyo sila og kining ayaw ninyo sila isulti nga dautan ang ilang gihimo. Kay pirmi yun na akong mahinumduman. Kung pirmi nimong labanan ang imong anak samtang bata pa siya, mabot ang panahon nga inigdako na niya, dili na ikay mo laban, kundili mangita na ka og abogado, mubayad na ka og tao nga mo laban sa imong anak. Doon na bitaw nakakita ko, nakabasa ko usa ka istorya. Usa ka anak nga napriso. Unya daghan kisag mga nahimong dautan o nahimo nga siya gisilutan sa electric chair. Unya sa diya nga sa wala pa siya gibutang sa gipalingkod sa electric chair, nangutana kaniya ang chief of police nga ang unsa may gusto nimo. Ningon siya, gusto ko magkikita sa akong inahan. Nya mga 2 ka oras sa wala pa siya gipalingkod sa electric chair aron mamatay, nakigistorya sa siyang mama. Ug iyang mama iyang giingnan, dili man unta ako ang angayan nga mulingkod sa electric chair. Ikaw mama, tungod kay wala man gud ko nimo disiplina ha. Hinumdum ka katong nangawat ko o bicycle sa ato nga silingan, imo kong gilabanan. Bisag nakasala ko, imo kong gitabunan. Wala ko nimo disiplinaha. Nya nagitaguan pagali nimo ang bisikleta nga akong gikawat. Didto nagsugod ang akong pagkadautan. Kay imo man kong pirming labanan sa mga dautan nga akong nahimo. Kung imo pa kong gidisiplina tungod kay duna kay balaod nga gihatag, tingali dili unta ako mulingkod sa electric chair. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw gyud unta ang mulingkod niini kay imong gihikaw kanako ang maong pagdisiplina. Ang balaod importante sa atong kinabuhi. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, maka-appreciate, mahigugma sa kaimportante sa balaod. Igsuon ang mayong balita, ang mayong balita nga mao ang pulong sa Dios, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Usbon ko adlaw karon nga Miyerkules, Marso 11, ang class 74 sa Holy Rosary School of Pardo maghimo sa usa ka reunion ug mangadto kami, uban ako niini, mangadto kami sa Bersede Beach Resort nga gipinag-iya ni Daisy Ocampo Bersede dina sa Katmon, Cebu. Hinaot nga maanindot, mamahimong mabungahon ang among panagtapok o among mahinumduman ang amo nga mga gihimo kaniadto. Salamat kaayo sa panagtapok. Kining magkatiguang ta, importante nga natay panagtapok kay pila na lang ka adlaw, pila ka tuig, pila na lang ka oras ang ato nga ma-enjoy nining kalibutana. Busa samtang makalakaw pa, mag-enjoy ta. Ginaot nga panalanginan ang atong panagtapok sa atong Ginoo. Usbon ko, salamat, class 1974, padayon kita nga
mag-inampuay sa usag-usa o atong hinumduman nga ako gyud awhagon ang anaa sa Tunggo, Katipunan, Sinakaban, Kabukiran, dinha sa Mulabi, dinha sa Dunbic, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, dinha sa Maranding, Bacolod, kamong nakadungog nako nga makaari sa Kuta Shrine, ari kamo ug dagkot kamo kandila. Ako ding ipahibalo nga atong usbon ang fence dinha sa Kuta Shrine. Unya ato sab nga ibutang ang bag-o nga kining bust ni Father Jose Ducos SJ. Atol kini sa atong pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagkahimugso sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Mao na nga doon na kitay renovation nga pagabuhaton aron ang kaanindot sa Wellness Park dinhi sa Dakbayan sa Osamis matugbangan usab sa kaanindot sa balay sa atong Ginoo, ang balay ni Mama Mary nga mao ang Kuta Shrine. Salamat sa atong sponsors, salamat sa inyong pagtabang. Ato kining ninduton agi og paghandom, agi og kinibang memento sa kasaulugan sa ika-75 katuig nga pagkahimugso sa pagtuo dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Busa ninduton gyud nato og makaingon gyud ta ba nga wow, kaanindot sa balay sa Ginoo tungod kay ato man giatiman ang iya nga pergola, ang iya nga gate, ang iya nga mga fence ug ang nagdala usab sa pagtuo sa Mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta nga sa mao si Father Jose Ducos. Magtambayungay kita, tabangan nato aron makaingon gayud kita nga salamat Ginoo, amo ikaw nga gipasidunggan. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-inampo ay kay ang pag-ampo importante kaayo nining panahon sa Kwaresma. Ania kita sa ikatulo nga semana sa Kwaresma. Mag-inampo ay muhatag kita o mga tabang sa tong mga isikataw nga nagkalisod-lisod ug labaw sa tanan. Muhimo kitag sakripisyo puasa aron mulawom pagayod ang ato nga pakigrelasyon sa Ginoo aron tungod niini kita dadon ang atong panaw padulong sa iyang gingharian. God bless. Mag-ampo, mabuhay tayong lahat.